Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon ato na pong pag-reactan ang bag-o o ang ilang composition sa France rhythm nga ang title Ganyan Lang. Nindot man po kuno ni kanta. Kini nga kanta gi-request ni sa atong subscriber na si kini basahalang na ninyo kini. Mana siya. Okay, mana siya. Sa karon ato ni pagkareakan kung unsa na po ni ang bag-o nga gi-compose o ang ilang kinumpos na atong pagkareakan kung unsa ba ang ilang pagtugtog o unsa bang mga lyrics ani atong tan-awon nindot pa gyud ni. Okay? Sige. Kung sa wala nang ka-subscribe diha, subscribe na. Para update ka na ako sa sunod kung natin mga bago nga video. Hit na lang pong notification bell para updated ka, manotify ka sa YouTube pag natin bagong video. Like na lang po para i-recommenda ng YouTube sa ubang mga tao wala pa nakatanaw ani nga video. Okay? Sige. Nagsugod na ta. Matay lang gihuwat. Pag-intro ta. Okay. So good ta. Ganyan lang. Sang awitan. Bigay sing liwanag. Okay. Gwapo sab. Nga kanta nila mo ni ang usa sa ilang komposisyon na pod. Bali ga-compose gid ni si Francis bali. So, Kulban bali ilang pagkuan. Nagihapon si kuan. Na si Dodge bali. Sige padayon ta. Kini nga ang title dayan ni Ganyan Lang. Tulad ng isang hangin, buhay ng tao, umiikot kung saan patungo. At tulad ng mga buhangin sa tabing dagat, walang tigil ang mga alon sa paghampas. Ganyan din ng buhay, minsay magandang kulay. Sabi gani ano? Sa pagsugod lang nila sa ilang pagkanta o sa ilang pagtugtog sa instrument. Kuha na dayon murag kuha na ba kanang nindot na din yung paminawon galing sa ilang original nga komposisyon nakakuan sila yung aning tono. Sunod ang tingog ni Francis bagay pud ngayon ani pud. Bali murag paprak gihapon eh. Ngunit minsay nag-iba sa dami-daming problema. Okay. Ganyan lang talaga, huwag kang magtataka. Kung ang ulong ng buhay mo minsay nag-iba. Ganyan lang talaga, huwag kang magtataka. Kung minsay may lungkot
Gwapo sab kayong kuan. Gwapo sab ang lyrics ang kanta hapon. Murag inspirational song ba. Pag-inspire sa mga tao nga nawadan og pag-asa sa mga kadadlaw na problema nga malampasan na kuno. Nga ingon ani na nga kanta. Ganyan lang ang buhay. Mhm. Ganyan lang ang buhay. Okay. Isa, grabe po sila mo, ano, asa ni nila asa makuha ni Francis Baling na-inspire aning nga kanta baling nga, ang tao hinoon, na-inspire tingali siya sa tungkol sa ilang mga experience sa kinabuhi tingali, na manang nabuo nga kanta. Yun na mga, kining mga lyrics ko dani, yun na mga good, sabot. Tulad ng tubig na lagi mong nakikita. Mhm. Minsa'y natutuyo dahil sa sobrang init. Mhm. At tulad ng mga ulap Gwapong blending, oh. kalangitan, Chin. hindi natin alam kung saan ang hangganan. Ganyan din ng buhay, minsa'y maganda. Bali kining nga kanta murag na kuan, bali bali kumpara kintahay ba o susama kintahay nga sa ilang lyrics bali na isusama kintahay sa atong kinabuhi kintahay. Kasagaran sa ilang lyrics bali. Ay mingon nga susama sa tubig nga kuan kuno kuan ra mahubas, susama sa adlaw nga mosawop. Murag yung nanagapon ang mentally. Bali ang kuan ani sa lyrics nila bot pasabot pero sa kung buton naon lilipas rig hapon na o mo bali mo labay ra na kay kumuingog gabi kalisod nimo karon pagkasunod adlaw o puhon-puhon imo ra nang makuanan imo ra siyang masulbad bali. Ang kulay, ngunit minsa'y nag-iba sa dami-daming problema. Ganyan lang Lagi. huwag kang magtataka kung ang gulong ng buhay mo minsa'y nag-iba. Ganyan lang talaga, huwag kang magtataka Okay. kung minsa'y may lungkot at minsan din ay may saya. Ganyan lang ang buhay. Yan lang yun. Ingan na naman yun ang kinabuhi yun. Na mataas ka, na pababa. Manay bot pasabot aning mga kining nga kanta. Grabe po si Francis, no? Nakakuan yun sa yung kuan. Master kaya si mo kuan kumpos gid nga bahin sa mga kuan. Ganyan lang ang buhay. Wapo sa pagka-lead po. Ganyan lang. Wapo pagka kuan po ni Chin sa lead aning kanta hapon. Grabe gid siya, no? Makakuhang gid una-una ba kung unsa ang dagan sa kanta, unsay angay iskala ana nga sa gitar. Abi nga bata, abi ka talented. Ang buhay, ganyan lang.
ang buhay. Aw sila magitanan kayo mismo sa keyboard pod. Ayo pod pagkakuan po ni Char pod. Dudes, siya po nagkuan po na siya po maniobra po na arigdo anang kuan pod sa iyang drums po bali. Basta mo sabay lang po nas dudes pod. Nice Francis gud may nagkuan kay diha. Uy gadala anit sa tanan nga kuan. Ganyan lang talaga, huwag kang magtataka kung ang hulog ng buhay mo minsay nag-iba. Okay. Ganyan lang talaga, huwag kang magtataka kung minsay may lungkot at minsan din ay may saya. Okay. Ganyan lang ang buhay. Ganyan lang ang buhay. Murag kining ilang kanta karon ba kay kining ilang bagong compose karon murag inspired gihapon sa kakuan ka ng mas mga kanta sa Shackle gali. Manana gihapon. Inspired gihapon sila yung nana kanang naipagka rock bali o kini pop rock. Indot kayo. Inspired gihapon. Pare-pareha ang bali ang kuan ba ang dagan sa kanta o sa tugtog nila ay makuan nimo usahay sa Shackle nga kuan. Nindot. Ganyan lang ang buhay. Okay. Biso. Okay. Okay kayo. Ganyan lang yan, kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa lahat po nag- Subscribe mo sa ilang channel. Our original composition. Sige. Ganyan lang. Okay. Atong nang tanaw na paminawa na gyud ang ilang bag-o na pud nga komposisyon. Sana ang title mo ang ganyan lang. Gwapo sab kayo. Kining kantaha murag iya gining gikuan gyud, iya ning na compose ni bali ni Francis tungod sa mga experience sa iyang kinabuhi kantahay o sa ilang pamilya. Ingana nga dagan sa dili sa tanang panahon na kasaubos. Bali murag ligid mga patuyok-tuyok ra na kasi babaw na kasaubos. Ingana gihapon tungod sa mga experience. Manang nabuo ni Francis karon. So bahin pod sa kuan pagkanta ni Francis kanang kuan gali kanang nindot gid paminawon si Francis mo kanta pag kanang inana ra gali nga ang dili singgit-singgit gali. O nindot kayo. Nindot paminawon kay mao lagi ka para gali nang Freddy Aguilar kay nga mga kanta pag siya may mo kuan murag sig original. Ingon ana kang dudes ang yung team. Nindot ni Francis pala. Oo, nindot kayo. Ayo gyud. So bahin sa lyrics. Wapo kayo. Kuan gid nag-connection gid tanan bali ba na ay maka-relate ang uban o maka-inspire sa uban tungod sa lyrics kung imo gyud paminawon pag-ayo. Nindot kayo. So bahin kang chain. Sabi po Stino, gipang paiguan mo gini ang kuan. Paiguan gini. Ang tigo gid siya mo. Igo gid sa kuan ba sa pag-iskala niya sa gitara. Di ba? Nandot kayo. Naunara ko na ilan ang komposisyon sa ato po ba siya gisundugan. Iyaging kaugalingon. Nakakuan siya sa iyang gitar solo. Tulad sila, Dojo o si Char. Okay ra gihapon kani. Sabay-sabay ra ilang kuan. Sabay-sabay ra ang ilang instrument nga pagkuan normal na bali. Di ba? Nindot kayo. Comment mo sa atong comment section kung unsa imong inyong kasultian ning atong video. Okay? Sige. So wala pa naka-subscribe subscribe na mo para ma-update ka. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa tanan nga video nga ating i-upload. Ug i-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakatanawan. Okay? Sige. Hindi na tayo magdugay. Hangtod na lang sa sunod. Ini si Inchans TV.
Peace out.